Hi guys, good day. So naanap po ta karon sa ako ang channel which is ang Lakoy Chika TV. Karon special kayo ang atong baba ni nakasama. Special kayo itong adlaw karon ding ano. Paibot ko dito sa anak. Kaya naitarog dire naitarog dugay na lang siya dito tarog-tarog ang nangyami ko. Karon ako nag-ibot sa dentist. Nya sa di pa dito magsugod, please kung subscribe sa mga channel din Lakoy Chika TV dayon like na lang review ko ang mga video din. Ay kayo mo subscribe. Tara balik ko. So mao ni siya ang ako ang amo ang dentist guys, private na mo ni siya nga dentist. Tahi na nung na imong ngipon. Ad. Jadi Ali. Ya. Ya. Limagmog ka, limagmog. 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 Suka. Ayaw na. Limagmog suka. Ini. So dara mo ang dentist guys, naratol na guys ug kung sa iyang itambal sa iyang pasyente. Isuga ba eh? Nakaibayad sa imong dentist? Maning naon sa maning dentist oy nga nawala man ang ngipon sa pasyente, murang saon na ni ron. Gargoy, tarong para mawala ng dugo. Tawa. Pwede na ka mag-model sa tarong gargoy. Ara guys, nakita na gyud sa dentist ang ngipon, nawala na iyang kulba. Di na pilay. Mata na sa isda. Pakit up na siya. Smile be. Mutanaw to sa imong teeth. Patanong hip ato ba na dugo pa gargle pa na dito og kuan kaw. Gargle pa na dito og kanang suka. Mana? Gargle pagyapon hangtod sa kuan na mauga na imong dugo. Gargo. Sige. Payat kayo. Naputi na na imong wait. Naputi na na imong wait. Be, tanako no kasi muntit be balik.